Naglibog na ko matas kung unsay punito na ko dira nga sud-ano tungod sa kadagan sa among giluto dira matas para mabal-an niyo kung unsa ang among gitira. Tara ubani kining video kay lami kay atong kaon karong panahon na. Matats, magsabaw mig bariles. Di na ni matawag bariles kay ikog na nang bilin. So diya ang katunga. Pagkadabis. Nya magsugba pod mi. Di na ta maglangan matats ato na itak atong isa ka planggana nga diwit nga ito matas no kay lami jud ni siya sugbahon basta presko pa. Mao jud ni ganahan ako magpuyo og baybay matas kay presko ang imong ginakaon nga mga isda no samot aning barilis. Matats tanaw ang unod. Barilis matats sama 15 kilos na imong sabaw. Napay gulay matats kundi ka ganahan ato sinabaw pili lang ka asay gusto nimo pero ang pinakadabis matas kini yung turnos tan-awar gud matas kung unsa ka presko ang turnos isuso ra na sa suka at chop na. Amo diha di ka mayabo ang bahaw ani sa kapresko sa inyong gikaon matats samot na ning diwit nga among gisugba ang pinakadabis aning matats nga pagkaluto half cook lang. Kini matats dadon dito sa hunasan kay magsugba-sugba. Manginas mi ba manginas. Matats habhab na. Dito ra bandaghan matats ubay-ubay jud. Bago ta mo kaon matats ato sang pasalamatan ang grasya nga naa sa tutubangan matats no pinaagi sa tong Ginoo og kining mga tao pod nga naa sa tutubangan nga diin gikan pa sa mga lagyo nga mga lugar. Ginoo salamat kay nagkatapok in taon mi karong panahon na. Natin kalamdangat sa tronos kita saan among dawat mga tubag pinagi lamang sa pagsalig ng Hesus Kristo. O kamo diha unsa pa niyong gihulat pagkuha na mog plato dito og sabayi ko ninyo kaning grasya nga naa sa tutubangan matats kay makahurot yung tag duha ka platong kanon ani. Matats, habab na. Oy pinakadabis diri matats basta mo adto kag baybay nya madaghang makaperentian lami sa piling matats no. Nya ingani mo gidakaon. Tara matats. Turnos. Nya sinabaw na barilis. Nya lalay gulay. Ang sinugba matats isa lang ka buok kay di man na tumahurot. Habab na. Diba? Muna mamiss yun ako ng malugara matas. Muna tayo ba makaingon bito ito nga unta perminti Pasko no, perminti bagong tuig no. Nga naman, kada mga parinti ko yung matas nga dugay na nyo makita. Mas magkita mo. Murag artista ba nga hangop kaayo, gakos kaayo. Siyempre mag-istorya-istorya mo sa mga kinabuhi, nga minyo na ba mo, sa kinabuhi nyo, nga dato na ba mo, may nga na ba? Di ba? Ya, samtang nagtapok-tapok, siyempre di nyo na mawala ang mga sugba-sugba, kaon-kaon. Halos tanan na puyo din matas, puro na mananagat. Dito man. Pwede lang yung matas, turnos. Nga lang nagkikuha diya. Nga barilis. Nami kay kaon ng kabaybayon nga presko kay hangin. Diba? Mujib na kadabis